wala tay kwarta, igo lang musimba, walay pangluche bulina. Kasadya ning Pasko ha, bisan og wala tay kwarta, ato lang ikatawa ang atong mga problema. Ang mga mulberting puluha, kay daghang bargain nga paninda. Kung Pasko bisag asa, pwede grabe ka ang mga kalsada. Bagong tuig, daan ang kinabuhi, usahay ang Pasko, pagkaway lamig. Kung wala tay kwarta, igo lang musimba, walay pangluche bulina. Kasadya ning Pasko